Lanao del Sur, magpatuman og mga lakang batok sa El Nino. Ang dugang detalye ihatod kanato ni Micaela Aguilar sa Philippine Information Agency Lanao del Sur. Radyo Pilipinas, report. Micaela. Gibutyag sa provincial government sa Lanao del Sur ang mga prioridad nga tabang alang sa mga mag-uuma ug mangingisda human sa ilang assessment nga nagpakita sa epekto sa El Nino sa produksyon sa agrikultura ug pangisdaan sa nagkadayang lungsod sa probinsya. Sumala sa Office of the Provincial Agriculturist o OPAG, 612 ka mga mag-uuma gikan sa 76 ka barangay sa 13 ka lungsod ang naapektuhan sa dugay nga hulaw gikan Abril hangtod Mayo 2026. Lakip sa mga naapektuhang tanom mao ang humay, mais ug mga otanon. Girepresentar ni Agriculturist 2 Abdullah D. Dato Haron ang resulta sa assessment ato sa ikaduhang quarter meeting sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ngadtong Hunyo 17 sa Provincial Social Hall sa Marawi City. Ang assessment naglangkob sa mga lungsod sa Bubong, Butik, Binsaan Ramain, Marantaw, Mulundo, Taraka, Lumbabayabaw, Piagapo, Balindong, Ganasi, Lumbayanog, Masyo, ug ubang pang bakbayan sa Marawi. Matod ni Dato Haron, tungod sa El Nino, namatiktan ang pagkauga sa yuta, kakulang sa kaumog sa yuta, pagkagay sa umahan, ug kakulang sa tubig alang sa irigasyon. Aduna usad pasilidad sa irigasyon sa Masyo nga di na magamit, samtang aduna kakulang sa supply sa tubig sa Binsaan Ramain ug Bubong. Bisan sa panag sang pag-ulan nga nakatabang sa pagpauswag sa kaumog sa yuta, nagpabiling gihapon ang mga epekto sa hulaw labi na sa lugar nga nagpatubo og humay. Aron matabangan ang mga apektadong mag-uuma, gisugyod sa OPAG ang pagpanghatag og cash assistance, suporta sa supply sa tubig, rehabilitasyon sa mga reirigasyon o pag-apod-apod sa mga binhi nga makasubrakod sa hulaw ug mga abono ug bantang farm input. Sa sektor sa pangisdaan, 61 ka mangingisda gikan sa 12 ka barangay sa Kalanugas, Sagiran, Tugaya, Walas ug Marawi City ang naapektuhan. Lakip sa mga isda ang naapektuhan mao ang tilapia ug karpa. Matod ni Dato Haron, ang pagkunod sa tubig gikan sa tuburan ug mga atabay mao hinungdan sa kakulang sa tubig sa mga fish pond nga nakaresulta sa pagkunod sa kalidad sa tubig ug pagdagan sa lumot. Aron masuportahan ang mga mangingisda, gisugyot sa OPAG ang pagpaghatag sa solar water pumps, fingerlings, fish cages ug mga pukot. Ingon man, pagpalig-on sa pagdumala sa pahingahaan, sa pangisdaan o mga programa sa panginabuhi. Gikan diri sa Marawi City, para sa Integrated State Media, ako si Micaela Aguilar ng Philippine Information Agency, Lanao del Sur. Radyo Pilipinas, report.